biyahe naayatuan na kuan naayatuan nga lugar. Ata mo to sir? Pintok. Isa man pintok. Pintok. Lugar siya, lugar. Kapintok diri ay ah sakop gyapon sa asa sa bansa. Sa nga Yapon sa Leves pala siya. Sige. Manulong dito si Remigio. Kasi mo ako dito. Sige. Yan. So, muling kalsada. Kining kalsada doon ni padulong doon ni Kuan Talibon nga kalsada. mahuman siya. Mahuman daw ni. Pero na-bridge siya ni sa unahan no. Sige. Ni sa din mo na siya katugan. Mo ang tawagan ng atuan. Ayaw sa lakaw kay tagsarami mo gari. Ugba larga da ini kaon. Dagat aday niya mo din ning mag-build din ni upuan atra mag-build bridge para padulong Talibon. Okay. Muila gyud nga dunay Dios. Ako lang iana sir. At least tawag aneng para ba record na to kay para at least Nakita na imong na ginig-upload ay ni ko na dito. Na ko diya. duman ba. Pero sa una sir pag biya nimo pagkakatoliko sa una sa may kuan sa may reason. Kuan siya. Inini ang kining diha ko sa Catholic depender man ko. Mo ba? Oo, karon mo nagitagaan ko sa unang pare siya gito nagdasig nako nga ano na ang sige tagaan ka na og 15 minutos sa simbahan pag paman sa misa di mo na Pambit ka. o paambit karon kay paglain ng pare katon sa pakudan kay nasuko man siya kay ni paambit ko wa ko na koy Authority. authority ana kay sila kuno nagpare dugay kuno silang studio anja ako maura na anja kalit ako kuan dito ko dili man managlahi demo si Father J og ikaw sir nang Father siya mo siya nagdasig nako kung Catholic defender siya nagpandong nako pagdawat nako sa authority nga mo nang Catholic defender ta pandungan ta dito sa kuan siya di mangko si kuan di mangko si Father J Hindi tanan lagi. Wa ka kabatis notis ya. Nga nagpinto mo ng karo-karo dia. Oh, hasta kuning atong gitawag yung presidente. Nilahi ko nagahungali wa na ko masubay sa kuan ikot ka magkog Bible wa man ko igo adto igo nga kuan tingali dunay ako ang na basa nga kanunay gigamit sa laing pundok mo to nga murag nga kuan ba something yan daw gan tingali pero wa man to nako tuyo og do naman gani mga kuan sa lahi ag imong kuan ingon siya man nga pareho ang takasa namo kay desi ka mo kuan karon ma kuan mo bat sa kusog pa sila mo gani na kusog pato luhod ko ay Amo laman naman ta ko Amo? Ako dili ko may luod. Ako ikuan man gyud ko. Diha hindi parang ko diha di ko may luod. Kinon mo samot nga atong kasibot. Sa mata pwede magka-landong-landong. Samot nga atong kasibot. So, nalantay mo nga murag nahulog siya nga interview kumbaga. And yun. atong di pare nga di aron sa kuan atong di kuan sila sa science na tabo nako Yeah. kasi di man nga na si kuan nang father maayo man na siya gani kuan man na siya kini ang kuan na kanang na ang kita mo obispo ba kuman to nahitabo na mo kay kanan na mura ko nandood itong video na ba kanan lahi kaloy ako ang paambit sa nigay ang pamati ang nga kuan ko ni mati pugos uban ya kamakama man lagi po ni masol po ni so kusod pun kan asa kadyot ning nga diri na po do na po gumanga yan ingon na po siya nga ni absent magkugato kay na ako mga kapunong di panggaba ingon naman siya nga nakibawa kas balaod sa tong simbahan sir mga tulo ka absent matiwalag naman ka wa naman ka di na mawad naman ka sa grupo
Na dai na nga na supong sa Ginoo man Oo. Pero unsa to nga pundok imong nabalinan? kanang Free Will Baptist Church man. Free will baptism. Pero pagbalik nimo unsay proseso nga gihimo nimo pagbalik nimo pagkatoliko? Wala lang wa pa ko mo kuan kay kuanon man kuno pa kumpisalon nang to. Mm. Na hinahinay la ko nga ni kuan ko idapig na ko sa diri sa tuwa balik. Mailhanan nila nga murag nibalik si Elger kay kana na ang ari naman dapig na to na mga kuan sa simbahan aman siya maduyon nga kuan. Wa pa ko mo dango kumpare sa kay wa pa po gumaangay ng mga pare dayon nga kuan. Nga inkwentro ko na pero imbis nga mangluod ko, ako nang samot na hinog kainit ang akong pangarag. Ako na hinoy mo lisod-lisod nila. Kaya ako naman silang pangitaan ron diha ron og Giingnan day ko sa una nga ayo pagbangag og imo. Giingnan mo ko. Pero unsa man tong puntuha nga kuan? Unsa man tong puntuha nga nakaingon siya nga nagbanggag imuha? Kasi mo ninumduman sir. Sa tuwing puntuhan nga kuan. Natili na dong gana pero di may tuyo mo na to na din tanaw kay dili to mo igo sa ang kuan. Kay kusog man ko mga og mga na mga basahon bitang ipanghatag. Kusog ko mamasa-basa. Tingali mo lami kay na pamation, mo to natili na salot sa ako ang unahon nga kini kami ni paambot sa kuan. May gamiton ka sa karan sa pikas ba? Yan bitaw. Kumbaga murag atake niya pagka man imong tubagon. Oo. Nasaypan siguro sa pare. Nasaypan sa pare. Wala gito yung pagbangag og imo. Pero ang sa karong estado sir, unsa may imuhang kuan? Unsa may imuhang una karon nga panahon? Gawas nga wala pa ka panakaw mo. Official pa man kuno ko sa pare, yung estado ka na karon, neutral ko sa kuan. Nini ang kuan ko sa Pagpakalagad. o nagaro kong balik ko sa Catholic pa rin sa kuan pero init ko ako ang ginawatan ko pa rin ninyo nga dagpong sa Ginoo ba. Mabag-id na po ng huna-huna, murag ko samid ba. Taya na jud. Pero mao gyud. Pero usahay man gud sa tuang tawag ano pagpangalagad, usahay mamahing bitong babag usahay mo tong mga ministro ba. Pero kay di pa ko kay kamao panimbang pud sa una, karon murag nasa-asa na ko gamay. Kana bang pamation ko og naikuan mo nang di pa rin ente nga samot tinuog mo ang kuanon. Di ko bana di ko sa. Ay ligon na kay ba? Ligon na kayo. Sa tuang tawag ano simbahan man gud, normal gyud na kun dili GKK leaders ang atong makalaban ato napagipanahon nga atong makalaban ang pare gid mismo. Kay ang kuan mo gud na sir kanang ang mga approaches ba. Kay labi na karon nga syempre siguro majority sa mga pari wala na sila'y tawag anang gugma ba. Dili man ingon gugma sa pagpaambit sa pagtukon dili gusto nila bitaw nga kanang sa presentation nato sa ato ang doktrina is kinahanglan neutral. Sira wala problema sir. Kinahanglan neutral. So ang gusto nila nga wala tay atake, wala tay wa di ta magisgot sa uban. Murag ang punto ba is pastoral ang iyang kuan ba? Pastoral ang iyang tawag ining approach. Pero para sa kuha, wa ko mura mag minalito gud ang buwan. Dating. O agihang punto sa kuan mo tong lain kay nga ang gibati nga tong nag-ana struggle ba nya ko sa kag naampoy sige kuan pareha na mo bang marilin kuan sa kag mamati po ko sila so po ko katikboy ito kan sa iglesia ni Cristo ipatali usani ba debo nga dalon po datong tikboy kay ibaw nga naa sa nidang tao naman sila mura maglay score nila na gyud puntos. Puntos makadakag mamunga kuno ka ba mamunga kay ang tawag aw kanang kahoy kuno nga di mamunga pungulan man kuno nya ato nga iko ano nakasabot na ko sa iyang pamagi iya kung record dito gipatubang ko na Gikuan ka ni under ka sa ilang panutrina. wa man ko mo kan kayo pag ana ho gama di man ko ang atong kasing mamili man no Correct. mamili dili siya mo dawat og kanang di ka mo kuan isang sila mga awit gani di ko makakuan Di siya ka magkaangay. oo di ko kaangay ko na gigahan sa Ginoo na para nato ba gugma nato Pero unsa may nakaikag si mo sir nga mo kuan ka, mo balik ka pa ka Katoliko. Gawas adtong human nimo og balhin-balhin. Unsa may nakapaikag nimo? sinati naman ako ang iyahang kuan dito
unsa jud siya ay mao din nga say nag-involve gyapon sila og mga salapianong bahin ba kuma din nga ni pong buwana. Nga murag sukasok na kaya ko ang liho kay kamao naman ko ibili na ko simbahan kamao na ko muwali unya dako daghan ako kuan daghan ako trabaho hinoon di na ko katiman sa ang murag nabiyaan ako ang kuan dire ay kani nang sige na magaway-away sa akong pares kay di man sila mosugot og sa akong pamilya di man sila mosugot og matud og laing kuan kundi ito nga sa diha nga murag kuan po ko nangita lag paagi po kag Ginoo telling mas dunay kasangitan na po na dito yung ano po gumuangay nga murag po bibili ko kuan ba nga kinahanglan nga naadto ko kanunay ba sa ila kanunay Obliga ka, obliga. o kay tawag og kana na ang sanay ka nang mo tanayin lugar bitaw mo bisita to ano mo magtuyog man ko Mission ninyo kumbaga. magtanang bitaw mga restauranton mga sikta mag-usa dito sige tawag ana kanang mga kalimutan man yung termino ano murag ingon ta nga kuan. Mission lagi. marag manakay ba og sakay anang pambot barko nga mag-usa ana ana mission ana magkuan ano imong buhat lagyo na mong biyahe oy abot na mo dito lagyo lugar bisita mga puro mga kuan nya marag kapoy na ko ang trabaho Sa una sa pagka-member nimo sa Catholic Faith Defender sa una mga pila pud ka tuig. Kajutra ko. Kajutra. Kuanto ko. Para ko eh. Di pa rin iting ng gungis. Bitaw lisod gyud sa pagtuo na kay syempre sulayan mo gyud ta na magi mga panahon nga kanang ayagon ta ba. Nalipay Uyogon ta. Nalipay ang mga kandire nga. Anak ko nunot ng ko sa kuan. Pero wa pa ko ka kumisal nga nakasama sa ato ang simbahan. Ang buhaton na sir is kanang kumpisal niya tawag anang na i-retract nimo. Pero isulti gyud nimo ang imong gibati unsay rason. Para at least kanang pari nga imong tawag ining kumpisalan makahatag og kana bitong timbang-timbang sa kabug-aton sa sala nga imong nahimo. Kay apostasya man gud na sir, bugat man gud nga sala kanang talikdan imong pagtuo ba kay ang nahitabo man gud din na dili lang kay pari ang gitalikdan kundi si Kristo gid mismo. Di ba sa ato ang panudlo mga defensor katoliko nga si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas. So gitalikdan man nimo ang iglesia but pasabot sama ra pud nagitalikdan nimo si Kristo. Gitalikdan nimo si Kristo tungod lang kay naay Judas nga naa sa sulod. So nahulog nga mas bugat pa si Judas kaysa kang Kristo. Inoon dako ta guys paglaom kay ang salagon sa kadako sala na magud ang Kristo ang Ginoo maka saylo man lagi. Dunay gamay nga dunay dako or gamay nga sakripisyo yun nga no dawat pagbalik ang mga Katoliko nako kay sa simbahan ako man sa Asia. Oh yes, apostasya na. Ano kitag apostasya? Sabot. Pero matubligan ako nga wa magmahay nga naadto kog lain kay dapat mo kuha dito nga kuan. Sa jud nga no gitandi-tandi ba nga man nga anim ni sila nga kuan. Murag nahulog nga nagtuon ka dito kumaga. So ang karon ay nagdugaya sir ang mahitabo kay syempre kitang tawag ang mga Katoliko man god pinakauna natong sa iskaluwasan man god nya. Ang dagan man god sa to ang kinabuhi nay panahon bang usahay ang ato ang pagbuot mo ay matuman. So ang mahitabo man tungod sa tong kahiubos manang murag nagpalayo pa ta kay the more magud ta magpalayo the more nuuntang way grasya. Nya sa sala man gud atong nahimo ang sala man gud sir na may tulo man gud na gitawag guilt na damage na penalty. So nakasala ta na gyud na guilt nya pagkaman na damyos. O kanang guilt ay mo yung mama nay. Naka di na hinog kayo ka dool sa simbahan. Nya ang karon mahitabo sir pag kanang guilt na to mawagtang na siya sa panahon nga mga pisal ta. Oo, maya. Then ikaduha karon naay nagpabilin nga damage. Damyos sa sala kay every sala nga mahimo nato nagre-damyos. So mo nang bayaran mo nang naatay penitensya, tagaan og penitensya mo nang retrakta. At the same time naapod na penalty. Naapod penalty. Tatanawa tong ano. Nagkalapas man do naman sa. Tanawa nag igsudo, di ba?
makasala ka, silutan ko kadtong ikaduha, ikatulo hangtod ikaupat nimo ka kaliwatan. Mo ni penalty. So karon kung sa kuan pa, the more nga magdugay ta nga wala ta sa simbahan, ang penalty nagadako. Ade ay. Oh, nya pagka man dili lang kay ikaw ang masakripisyo. Nganong man kay tanawa to si David sa diyang iyang gikuan si Bathsheba. Mm. Oh, anak si Nathan, David gipasaylo kas Ginoo. Kaya ngano man kay ang Ginoo na may unfathomable mercy. Naman siya kanang way kinutubang kaluoy pero ang sumpay mamatay ang imong anak ng Bathsheba. Dunay sila. Oh, naay penalty ba nga imuhang kuanan. So karon kung damor na magkadugay sir, nga imuhang tawag anang layo kay ka. Ang penalty mo nagiingon mo magkadako ang penalty nga imuhang bayaran og di lang kay ikaw ang mobayad. Kutob sa mga nakabalo nga mga Katoliko nga nahuyang tungod sa imong pagbalhin. Kay posible man gid nga mga katula si kuan nahuyang manubag kas makalag adto. Manubag ka. So mao na nga karon mintras siguro panahon gid po siguro nato nga nakaanhi po ko. Di wa ko magdaman ba? Oh. Namukuyog ni ko. Ade ay. Oh, pati ang anak ko ani. Basin museum Oo, gigamit. ani. Ano na to kay. Nang sabot magugusahon nga pinangga man ito sa Ginoo gud. Mamanay ato ang kuan. Nya di lang ko nato natagdo ng normal mo ginasulod kay mga sama gud po na sa tuwa tao. Pag musamot na hinunong ako kaisugli. Oh, musamot nang ikaglo na ko. Di ay. Ana di ay. Sige. Karon na po isulisurong ta mo. Nanam po ko'y plano nga ako sila nilusid-isurong. O kuan man kanina. Tungod man na sa telling kabatan-an sa pagtuo ba. Uyang pa ba? Dili pa gyud ingon nga hingkod kumbaga. Doon na say gidugayon tiyan katong tolik defender ko. Doon na natin gidugayon sa kuan pero ang namang gud say itong murag malnourished ang kuan ba dili kayo. Dili pa gyud yung nga hingkod gyud. Dili kayo kuan. Ang na lang tubagon lang Nampoy bago pa nga nitubo ditso. Nya makalit na Likon kawa lagi. kayo. Makalit na kawa lagi. Mas may pa nang maginahinay. Kay sa kalit ang imong pagtubo, kalit na po kagkawa. Muna usay kana batong sa ato abitong serbisyo. Sabi na ako sir kana may panahon makasala ako. Ya kana mi mulaylo ko. Kita din ko pulos ng simsuko ko ba. Damor nung kamalayo, damor nung kawa kay grasya. Nya matingala ka ba nga sa pamilya nganong may mosulod nga grasya? Ano? Maka-question ka ba nga ano man kay sala nga ato ang tawag ganin. So ang kanang mingon sila nga makasala ta magpalayo ta para sa kuwa dili na kuan the more ta nga makasala the more na noon ta dapat magpaduol kay kung sa kuan pa ba ang tanawar gud ng kanang panultihon ba nga ayaw palabig pagpakighagwa sa yawa kay basig masangit kasi ang tango maadto kasi impierno. Sumot pasabot the more ta magkalayo sa Ginoo the more ta makighagwa sa butang kuan imbis mo sa Ginoo may impierno na naunta. Ya kabalo ba gid nga ang impierno tinuod gyud naagi impierno. Nya Agi impierno. pagtuupod nga kung unsa kadako si mo sala, ingon sa kadako ang grasya nimo dawat. Doble triple pa. Doble triple pa. Doble pa. Kaibaw na di ka tinga. Kuan ako dito, dahil awa na ko dito sa kuan. Oh, naay nakahunghong sa puwa nya. Na ako'y plano lagi. Nya badaan ako ni. Murag paminaw lagi nako, murag jud Akong isipon ni nga gasa ni Ginoo na ko. kay murag Dare kay. nagduda jud ko ba. Kanang imong gingong penalty, wa man ko mag-isip, wa man ko magkuan. Naay penalty. Naay penalty. Murag mangutang ka ba nga Oo. na naa si penalty og di pagkakabayan. Magkadugay magkadako maproblema na Mura bag- magkadako. Mura bag kuan sir ba? Mura ba og tawag ang ato ang pagkatao ba? Kasala tas Ginoo. Di man gyud ta makahitabo nga makabalik din tanya. Gawas nga ang Kristo na tao. So ang nahitabo pagkatao ni Kristo, ang penalty nga unta kita mag-suffer forever, siya ni dupa sa krus. Siya ni dupa sa krus. But pasabot katong iyang kamatayon unta nga infinite nga tunglo unta sa tuwa, siya ni salo kumbaga. Pero di lang pud mohunong didto. Ngano man kay katong iyang kamatayon kinahanglan mo mo dawaton. Kanang mingon ba to sila nga mutuo lang ko kang Kristo isip personal nga manuluwas luwas na ko. Ako di gyud ko mutuo ana nga. Ang mo tinga Kristo awan Katoliko. Katoliko lang. Ngano man kauban ra na ba nga ingon kanit nituo ko nga ang kanon makabusog pero ano sa ako mabusog. Nituo lang ko dili kinahanglan pa na kong Kanon. mag-pros
kilisan pa nimong bugas, imuhang tawag ining lungago, numan imong ihaon, pabugnaon imong kaunon. So naay proseso aron ka mabusog. Maupod na kang Kristo. Ang iyang kamatayon naay proseso aron ka makadawat sa iyang dugo ug kamatayon. Mo na tungod anang pinaagi ana mo nang naatay mga sakramento kay madawat nato iyang kamatayon. Mo na nga dili pwede ang tao bulag sa sakramento. Tinuod to inyong giingon nga na ako'y nadapod nga sa mga Katoliko nga kuan. Nga kuan ako na kuan ba murag ni nunot nako kay Mm. ano man po ni Elger nga kuan man adyo ni kuan na ba. Mm. Makumrang mada sila ba kay kuan gud normal gud ang pagkatao. Mm. Nagud tay kuan po. Mada silang lulong. Silang nining dito sa kuan. Inunot nako kay tan-aw nila kuan man pod. Seryoso man tang pagkatao. Oh, lagi atin. Mo nagisiyagan ako. Di ang kuan po din ang kuya mo gud na magud kay damo Ato si yung gingon nga dako ng bugat ang sa kanakay. mor manubag ka silang kalag, manubag ka silang kalag. Karon nabalik na po sila. Ano po? Si Lolong yung unang nikumpisal dito. Pero sa mga sir ay ginagdugaya sir. Oh, sige salamat kayo. Kay Ang isipon ako nga ikaw may Oo. tugan ako nga. Muna ginawa na kong messenger. kuan ani ba wa jud ko magtuba nga muuban sa kuwa ba. Kini may akong target kay abi nimo kuan mo kuno siya makasulo-sulo na yung lugar ba. Kini akong target. Kuan man na. Isa nga mag-istorya lang tag-usab. Panahon. Mag-istorya lang tag-usab. Ko sir. Sure ka sir nga mo ba? Dili lang ko maniguro nimo pero sagdi lang kay mag-istorya lang tag-usab kay naa pa may usa ka Domingohan. Nami Sus, wa pa mo abot ang Domingo nawag man sir. Kumpirmado na uban ko nimo. Ako mismo ang maglukat og online sa ticket. Sus. Espesyal ka no kung bisita. Napamatudan ako kay gidana ko sa pista. Siya na lang ni balibad ba. Siguro rabil masag kao diri na pista. kaagabitan ng mga inting. Dito mis baskitan kuan mag amplifier. Amo. Wali. Giingnan mi atong Katoliko po siya. Tuwa pa isda ka sigop nta tag sabaw mura kong nagluod na po kay luran mo ko kayo ang kanidi jumbana sige ga pag todo kayo sige yaw ikaw bili ba ko ni inting ay tingin ko tingutuhana nga Katoliko unta ni mura mag kuan Managi- na mo kang gitog mga kuan Managingon ba nga managingon ba nga wa ko'y pagkialam bugon sa inyong sultis ko basta yung pinaka-importante yun gibuhat na ako kong responsibilidad. Ora mo gid na. Kay kung wala lagi ko napuro na ni protestante ni diri ba? No. Napuro na ni protestante. di ako to sounds ni mga butang diri Oh, naagi hapon. nara Naagi hapon. di ari siya ka nagguan inting ka ni nagagrabe mang kuan na din niya kan basta mo na magkawali kailan mo gani mo dun ni siya mangusog og mayo kay lagi kinamay gisa Diha ka nagposisyon? na Ano lagi tinugan? nagpatag na iro Oh, na di nga siya nagtuyok-tuyok Yeah. madumog man diri ang sound nga gamay ito yung sabot diri kutuan na kog laki siya na uban mo yung nadaot naman na inting ay ay Katoliko ra pod kay talagsaon ba Talaga sa na ba din makahimo nga na diri Katoliko. Katuro Ang mga Katoliko buwan. yun. Except kato po mga di Katoliko mo rin nilang ginabuhat. Mas Di ba? malipay man kog nga kog nabuang ko sa Ginoo. Kaysa nabuang ko sa bisyo. Mao man. na Oh. maro da Oh. kamparos lagi Oh. naman Mas malipay pa kog yun. Nabuang ka ting. Nabuang ka sa pagtulong sa Ginoo. Salamat kay Brad. Lamanuhon ta ka Brad. Kaya nga naman. Kaya kini akong gibuhat Brad. Sa labing klarong pagkasulti, gikalipay nako ang pakiguban kang Kristo kaysa makiguban sa dako kayong bisyo. Karabi ning ano kan wali bag mga anong parkingan no karabi ning ano ay di na basta-basta no klases tao ay Ako, gisupo po na ako. Sakay kong jeep. Sir ba? San Pedro. San Pedro. Para ko. Sus. Nagbitbit ko sa akong sounds. Sus kay pag lingkod yun ako. Brad, dawato na to personal nga magluluwas. Si Kristo. Tuo lang. Luwas na. Ako pataka raman taong ka. Ako yung inan. Ang buti may pasabot mo. Tuo ka lang. Luwas ka na. Asa man na to na makita na imong gingon. Kisa may nagprograma nimong luwas ka na. Nga Hebrehanon 9:27 Manta. ang tagsatag sa mamatay mas makausa kanusa man ka namatay. Hilom siya ay.
Mm. Usa dili ka magpataka sa Biblia. Kay nga naman, kung Biblia ra imong saligan, wa ka kahibaw nga kinsay tag-iya ana, kanang imong giapilan kinsay nagtukod ana. Kay kung kinsay nagtukod ana, kung panitan si Kristo manubag ana. Nang karon kay gitukod naman ng pastor, nya timan ang pastor, ordinaryong tao. Dili to mga Katolikong gana. Di man lahi to nga. Born again to, born again. Pumama na ikon sa kurang itong hikuan. Ang pagtuo ra man din may kaluwasan. Na mabasa man lagi po. Pero diri sa Santiago kay ang pagtuo Uli buhat patay. patay man. Mm. Ano kuan? Ang kontra po dana. Kay kinahanglan na yung magbuhat di buhaton. Bisan nga ng pagsimba buhat na. Hmm. Nya kini pong mga pare nga masuko og na magwali. Ako na lang gisabot nga kini matawa na dili man nagsama ang ilang gitun-an. Okay, niingon man siya nako, di man ko sa Father J. Niingon man. Oh. Sakto ka dre, tama juga dre. Nga musupot ka. Nya nagduda po ko nimo dre. Ana ba og makadin ako dako, nagduda jud po ko nimo dre. Nga di basig nagtuo ka ba dre, dre ba malabuan na nga akong ang imong gibuhat nga pagwali malabuan sa ko. Dili man na mo akong tuyo dre. Ang tuyo na ko nga Ipasabot. makapasabot naman ko sa mga tao. So masabot na hinuon ako dre nga dili day tanan mga pare nagtuon og doktrina. Naglahi lang. O managlahi Natuon ba? gud sila pero dili gud ingon ana ang approach, lahi gud ang approach. Yan mo kusog na. Kuanan man ko sa tong deparo. Asa pa napagay mo balay dia? Na pa na kuhaonon man kay